Pag dili siya nagkontrol, lahi ang mo kontrol nimo. Either imong self or either somebody ang makakontrol sa imuha. So, ang nagsulti si Paul Ade sa mga taga-Galatian nga Christian, ang harian ang espiritu, ang dili mag-gratify ang tinguha sa imong unod. So, wala nagpasabot nga Kristohano na ka, dili tanang Kristohanon nga gialaw nila nga gipakontrol ang banaang espiritu. Maura sometimes nga ang tinguha sa atong unod maoy nagagratify. No, mausay nagahari ang tinguha sa unod. Ang hinungdan kay wala ipahari ang banaang espiritu. Pag dili na maghari, wa pasabot tugutan nimo nga maoy mo kontrol. Pag dili siya nagkontrol, lahi ang mo kontrol nimo. Either imong self or either somebody ang makakontrol sa imuha. Eh wala ni mo gipakontrol ang Holy Spirit. Mao na dunay time pag dili Holy Spirit imong kaugalingon, mao na nga mo arise ang imong tinguha nga unod-unod ang vision, imong tinguha nga mag-gratify lang imong tanawhanon, mag-gratify imong kaugalingon, dili na nag-gratify ang Ginoo. Mao na daghang Kristohanon karon wala na naghari ang Holy Spirit. Mao na ang nag-gratify ang ilan ng kaugalingon, ang gusto sa ilang tawhanon.